Mayong buntag mga higala, mga igsoon, karabutaga, maong adlaw na Sabado Domingo, din maghatag kita og pulong sa Ginoo ug sa dili pa ang tanan, magdaig ta alang sa atong gamhanang Dios. Ang nabuhat sa langit ng yutay kawang naghatag kanang ug gininhawa kawang nagtubos sa among kalapasan o magabalik pagkuha ka namo. Ikaw ang nagbuhat sa langit ng yutay, ikaw ang naghatag kanang gininawa, ikaw ang nagtubos sa among kalabasan kung mag-aari pagkuha ka namo. Labing gamhanan, labing ngalan, labing ngalan dun simbahon na. Labing gamhanan, labing ngalan, labing ngalan dun simbahon na. Labing gamhanan, labing ngalan, labing ngalan dun simbahon na. Labing gamhanan, labing ngalan, labing ngalan dun simbahon ka. Simbahon ka. Yes, Lord, dalaygon ka, Aman. Sa imong pagkamayo ka na mo. Sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa tugma, na walay katapusan. O Diyos, awit ko ang tugma mo. O Diyos, may umaon sa tanan. Tapos kang daygon, ug simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Dungog o himaya, sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, may gugmaon sa tanan. Tapos kang daygon, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ginoo Dios nga
ang atong kinabuhi alang lamang kaniya. Usa kining atong mga kinabuhi ang dungog ug himaya alang nagayod sa Dios. O Ginoo, yes Lord, at talang pagpasalamat mo gayon kaayo. Isay-say ko ang tanan, mga butang kaibulungan nga imong binuhat. Tungod kanimo mag-aawit ako malipayon, witan ko ikaw sa mga pagdaig. Dahil ikaw ang Diyos na labing damanan, o Diyos na labing damanan. Tungod kanimo mag-aawit ako malipayon, awitan ko ikaw sa mga pagdaig. Kay ikaw ang Diyos na labing gamanan, o Diyos na labing gamanan. Yes. Dako akong pagpasalamat sa Dios sa iyang pagkamaayo ug walay hunong niyang pagtagad kanatong tanan. Sa mga igsoon, kumusta ka mong tanan? Labi na sa GBBF believers. Salamat na sa Ginoo nga bisan sa ingon ani nga pagsimba makahimo kita pagpadayon sa paambit sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo nini nga kabuntagon karon dili ta maglangan ana sa ikaduhang Korinto 1 magasugod ta sa verse 3 up to 9, no? Kini ang atong hatagan o pagtagad kung unsa ang dako nga mensahe ani nga alang kanatong tanan. So kung aduna na 2 Korinto 1 verse 3 up to 9. Nagaingon ang pulong sa Ginoo. Pasalamatan nato ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diya sa tanan natong kalisdanan aron kita makadasig usab niadtong ana sa tanang kalisdanan pinaagi niadtong anaa sa tanang kalisdanan pinaagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kadasig pinaagi kang Kristo. Kung gisakit kami alang kana sa inyong kadasig ug kaluwasan, ug kung gidasig kami kana alang sa inyong kalipay nga maoy mulig-on kaninyo aron uban ang pagpailob maantos ninyo ang mga kalisdanan nga giantos usab namo. Busa dili gayod matarog ang among pagsalig kaninyo kay nasayran man namo nga sa inyong pag-ambit sa among pag-antos. Makaambit usab kamo sa kalipay nga among nadawat. Mga igsoon, buot namo nga masayran ninyo ang among mga kalisdanan dito sa lalawigan sa Asya. Hilabihan kapait o kabug-at ang giantos namo nga tungod niini nawad-an kami paglaom nga mabuhi pa.
Daw gipamtangan kami sa silot sa kamatayon, apan nahitabo kini aron dili kami magsalig sa among kaugalingon kundi sa Dios nga nagbanhaw sa mga patay. Magampo ta pangayon nato sa Ginoo nga masabtan nato ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon kanatong tanan kung unsa kini kadako kayo nga adunay kahilambigit sa atong kinabuhi. Magpray ta. Amahan nga langit nun, Ginoo sa langit ug sa yuta, Dios nga maluluyon. Nagpasalamat kami Lord nga bisan pa nini nga kahimtang o Dios nga kami maka-share sa imong mga pulong ngadto sa imong katawan Ginoo. Pray me Lord nga tabangi ang matag sa Ginoo nga kini maghatag kanamo og abli nga pangunahuna bahin sa pagsabot sa imong grasya sa imong kadako kayo nga pagkagamhanan nimo Ginoo. Masabtan namong tanan Ginoo ang imong pagbanglihok dinhi sa among kinabuhi. Busamahan kining tanan namong ginaampo ginapasalamatan di lamang sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Okay. So, sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa taga Corinto, ikaduhang Corinto. Matud pa diha nga kung atong basahon ang verse 3, pasalamatan nato ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanan pagdasig. So, in spite sa bisan unsa nga nagian ni Apostol Pablo sa iyang mga kalisdanan, matud pagani diha kapait o kabugat nga iyang naagian sa iyang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Apan ang mga pagpasalamat dito sa KGB gingon blessed God. Gingon dito. So ang una na nagkuha lang kita, nagkutlo kita karon og tulo ka punto, no? Nga angay natong ambitan ang Dios tinubdan sa tanang kalipay paglipay. Ang ikaduha ang Dios maglipay kanato sa tanan natong kalisdanan. Ug ang ikatulo ang Dios mugamit og mga kalisdanan aron muhamtong kita. Okay, no? So una ang Dios tinubdan sa tanan paglipay. Sa ibot ipasabot ani. All comfort and compassion comes from God. Matud pa diya, no? Mao kana nga si Apostol Pablo bisan unsa nga nidangat kaniya ang iyang pagpasalamat ngadto sa Dios. No? Og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Take note, no? Gingon diha nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Why nga nakasulti si Apostol Pablo ani? Sa divine nature ni Ginoong Hesukristo, atong makita nga siya lalang sa espiritu. Ug ang iyang Amahan mao ang Dios nga naas langit. Ug gipanamkon siya sa usa ka birhen. Gipanganak ingon nga tao sama kanato. That's why nga diri gipasabot ni Apostol Pablo nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. So kay ang atong Ginoong Hesukristo isa dual kwan siya, God man. 100% Dios siya, 100% sab siya tao. Mo nang masakitan pod siya apan sa pikas bahay na sab mahimo niya ang tanan, mga milagro o bisan unsa. Kay tungod kay dual siya, no? Ang ikaduha diha nga ang Dios tinubdan sa tanang paglipay, siya ang maluluyong Amahan. How can we unsaon nato pag pasabot nga ang Dios maluluyon sa nga tanan? Hinumduman nato nga ang Dios tungod sa iyang kaluoy nakabaton kita sa pabor, grasya sa Dios. O kini iya kini gipasabot og maayo dinhi kanato nga ang grasya ni abot kanato. That's why bitaw kung maghisgot kita grasya
tungod sa kaluoy sa Dios kanato. Makaingon ko nga grasya ra gid sa Ginoo ang kaluwasan tungod kay dili ko makadala sa akong asawa, di ko makadala sa akong mga anak. Personal ang kaluwasan tungod sa kaluoy sa Dios. Ug kana ang iyang ipasabot din sa Romans 9, tanawon. Ato ning basahon kay nindot kay ni. Roma 9, nagaingon ang Roma 9:10, no? Gipasabot kita og maayo dinhi sa kaluoy sa Dios kanato. Ang uban ning kamot sa pagbuhat og maayo para kaluyan sa Dios, nagbuhat og mga butang nga mga maayo nga butang. Aron lamang kaluyan sa Dios. Apan tan-aw nato kung unsa ang kaluoy sa Dios kanato. No? Sa Romans 9, magsugod ta sa 10, matud pa diha dugang panini gisamkon ni Rebecca ang kaluwa nilang anak ni Isaac nga atong amahan. Sa wala pa gani nahimugso ang mga bata, giingnan na sa Dios si Rebecca. Wala pa gipanganak, napasulod siyan. Unsay giingon, mag-alagad sa manghod ang magulang. Nining panahon na wala pa makabuhat ang mga bata og bisan unsang maayo o dautan nga angay kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang iyang katuyuan sa pagpili. Dili pinasikad sa buhat kundi pinaagi sa iyang pagtawag. Take note, unsa ang pagtawag kanato? Sumala sa gingon sa kasulatan, gigugma ko si Jacob, apan gikasilagan ko si Esau. Unsa may kasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Kay mingon siya kang Moses, kaluyan ko kadtong buot kong kaluyan o gigugmaon ko kadtong buot kong higuugmaon. Sa ato pa ang pagpili sa Dios, wala ipasikad sa pagbuot o sa pagbuhat sa tao kundi sa kaluoy sa Dios. Hinumduman nato nig maayo. Kitang tanan ni abot nakabaton kita og kaluwasan tungod sa kaluoy sa Dios, tungod sa grasya sa Dios nga niabot kanato. Pamatian ninyo nig maayo. Kung giunsa nga naluwas kamo, kung tinuod ba mo nga naluwas. Giingon diha ang pulong sa Ginoo nga isangyaw ang maayong balita. Ang tao sumala sa Biblia, walay taong matarong o wala gayod bisan unsa, walay nangita sa Dios. Meaning to say nga ang tanan natong ginabuhat natay hunahuna natay hunahuna sa pagbuhat ug maayo apan sa espirituhanong mga pamaagi sa kaluwasan wala gayod. Zero ug dili gayod kita maka buhat sa buot sa Dios bahin sa kaluwasan. So, ang Dios nagpadangat sa iyang pagtawag. Diyon sa man ta pagtawag sa Dios. Kung atong basahon ng Ephesians 1:13, niingon diya sa pagkadungog ninyo sa maayong balita. So, matagpasa sa Roma 10, unsaon na pagkaluwas kung walay gipadala, no? Unsaon kung walay magwali. So, unang-una, niabot ka na to ang general call. Gitawag ang tanan pinaagi sa maayong balita. Unsa man ang maayong balita? Unsa man ang maayong balita? Nga atong sabtan diya sa Biblia. Unang Korinto 15. Mao na siya. Ato ni basahon kay daghan kayo nagdaladala sa pulong sa Dios sa panuwagid sila masayod kung unsa ang maayong balita. Mao ang ebanghelyo nga giwali. Mao kini ang maayong balita sa dos. Pinaagi sa maayong balita kung magpabilin na ang minsa mao kini ang maayong balita. Ang mensahe nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo nini nga maligon gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat
nga mahingdanon kaayo kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa naisulat sa kasulatan ginubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. Kini ang mayong balita mga igsoon, no? Nga atong nadunggan og pagtawag sa Ginoo kanato, no? O kadtong iyang mga pinili, no? Ang grasya sa Dios magalihok sa iyang kinabuhi. So sa dihang ang tao kung gipili siya sa Dios, ang grasya sa Dios diya sa iyang kinabuhi magalihok. Ang balaang espiritu magaduol sa tao aron na makasabot siya sa mga butang espirituhanon nga gikinahanglan nato. No? So sa Romans 1:16 gipaklaro na diha, no? Gipaklaro kung unsa ang nahitabo kanato. Ingon na ang kaluoy sa Dios nga hilabihan kayo. Hilabihan ka maayo kay ang Dios kanato kay bisan sa wala kitay mahimo, sa wala pa kitay bisan unsa nga nahimo alang sa Dios, ang Dios naghimo og pabor kanato og kana sa dihang ang pagsangyaw sa maayong balita ni kuan ka ni response ka, no? Kay mapit pa diya ang iyang mga pinili ang grasya sa Dios magalihok sa iyang kinabuhi. So mao kana ang nahitabo diya sa Romans 1 matod pa diha 16, dili ko ikaulaw ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. So adunay tulo ka butang diha nga gipasabot kanato. Unang-una ang mayong balita, no? Nga gisangyaw, no? Ang ikaduha mao ang kini gahom sa Dios. So unsa day ang mayong balita gahom sa Dios nga mulihok diya sa imong kinabuhi. Una na kaluoy sa Ginoo. Kung sabto na to ang maluluyong amahan, no? Ang ato na nasabtan nga naluoy siya kanato tungod sa atong kahimtang ug unsa apan ang spiritual facts ang kamatuoran nga hinumduman nato nga ang tao maluwas lamang pinaagi sa kaluoy sa Dios tungod sa kadako kayo sa grasya nga iyang gihimo kanato. Unya niingon dan siya diha nga sa ikaduha nga kini gahom sa Dios. Katong iyang mga pinili, katong gitawag sa Dios, ang grasya magalihok sa iyang kinabuhi. Mo response siya. That's why mo nang ikaduha gahom sa Dios. Ang ikatulo mao ang pagtuo. Mao ang pagtuo nga bunga sa kaluwasan. Pasabton ka din sa Ginoo. Maghatag sa nimong pagtuo nga magalihok sa imong kinabuhi. Ang atong pagtuo dili na ato. No? Iya na gikan sa Dios. Apan kana nga klase nga pagtuo nga mga kalibutanon naa kana sa matag tao. Pero ang spiritual gikan sa Dios ang kaluwasan o kana magalihok pag magpasabot kanato mao na nga dili kita makaluwas sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kay ang kaluoy sa Dios is individual. No. Matag usa magalihok kanato kung nakasabot kita sa kaluoy sa Dios. So mao kanang mga butang nga angay natong sabtunog maayo nga si Apostol Pablo dako ang iyang pagpasalamat bisan pa besides sa mga panghitabo nga niabot kaniya mga matupa bugat o kapait sa iyang naagian sa iyang pagkakristohanon. Likewise sa ato karon. Unsa may niabot kanato karon? Humana ang COVID-19 na napoy humana ang variant karon na napoy Delta. Wata kay balog unsa napoy sunod ani, no? Mga alantoson, no? Apan matud pa sa pulong sa Dios, ang Dios nga tinubdan sa tanang paglipay. Diha lamang kita makabaton og kalipay kaniya kung nasabtan nato unsa kadako ang grasya sa Dios nga gihatag kanato sa pisikal ug labaw na sa espiritual nga mao ang kaluwasan.
Kini ang pinakadako nga may kinahanglan masabtan sa tao nga kitang tanan. Matod pa sa atong gibasa kaganiha Roma 9 nga dili pinasikad sa atong mga maayong buhat or unsa nga atong gihuna-una nga mga maayo nga butang kun dili pinasikad sa pagpili sa Dios nga kita gikaluyan lamang. Mitubag kita sa iyang panawagan sa pagsadiyang nakabati kita, nakadungog kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao kanang maluluyon nga amahan, no? So mao na nga niabot kini kanato tungod kay ang Dios tinubdan sa tanang paglipay o siya magakumport sa ato. Bisan pag-unsa ang atong nga natay mga tagsatagsa ka mga problema nga niabot kanato. Besides sa nining pandemya, natay mga physical or emotional problem, labaw na gyud sa spiritual. Nakita niya na. Apan, matod ni Apostol Pablo, pasalamatan nato ang Dios nga amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay unsa siya nga Dios maluluyon nga amahan. Gihatagan kita niya og chance nga makaila kaniya kung unsa siya kamaayo sa atong kinabuhi. So mao kanang unang punto, no? So sumala sa atong natun-an, no? Ang ikaduha mao nga ang Dios maglipay kanato sa tanan natong kalisdanan. Kung atong basahon ang 4, balik ta sa 2 Corinto 1, diya natas 4 paingon sa 7 nag-ingon. Nagdasig siya kanato diya sa tanan natong kalisdanan aron kita makadasig usab niadtong anaa sa tanang kalisdanan. Pinaagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa nagingapin nga kadasig pinaagi kang Kristo. Kung gisakit kami, alang kana sa inyong kadasig ug kaluwasan. Ug kung gidasig kami, kana alang sa inyong kalipay nga maoy mulig-on kaninyo aron uban ang pailob maantos ninyo mga kalisdanan nga giantos usab namo. Busa dili gayod matarog ang among pagsalig kaninyo. Kay nasayran man namo nga sa inyong pag-ambit sa among mga pag-antos, mag-ambit usab kamo sa kalipay nga among nadawat. Okay, so ang ikaduhang punto mao nga ang Dios maglipay kanato sa tanan kalisdanan. So sa gikaingon ko na even Apostol Paul, no, si Apostol Pablo nakasinati nining hilabihan kapait ug kabugat nga mga alantuson ugani matud pa sa iyang giingon diya nga giantos namo nga tungod niini nawad-an kami paglaom nga mabuhi pa. So ingon ani usab ang niabot sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Apan ang dakong pangutana nganong gialaw ni sa Dios nga masinati nato ni. Sumala na nga bersikulo, nganong gialaw? Nga ang mga kapaitan, mga kabugat, kalisdanan, pag-antos, mga pagsulay nga niabot ka nato. Maagian gid nato. Ay. Sumala sa iyang gisulti diha, no? Nga nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan aron kita magunsa. Magkadasig usab niadtong anaa sa tanan kalisdanan pinagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. So nganong gialaw sa Dios nga makasinati tag mga pag-antos, mga pagsulay? Nganong gialaw sa Ginoo ni kanato? Walay Christian nga wala moagi ani. Nga naman sumala sa 4 aron kita makadasig ngadtong naa sa mga kalisdanan katupong naglisod pod mahimo kitang tungod sa atong mga testimonyo nga atong nagian kung giunsa sa Dios kita paglipay pagsalbar or
lingkawas sa nini yun sa kita sa Dios nga nagmalampuson besides aning tanan gialaw ni sa Ginoo kay aron kita mahimong makadasig ngatong naapod sa mga kalisdanan kung giunsa unsa ang gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. No? Kalampusan man o kalautan. Na mga testimonyo gibuhat sa Dios kana. Aron pagdasig o lugmay or comfort no sa uban nga naapod sa kalisdanan. Mao kana ang purpose. So mao nga karon pa sa atong pagkakristohanon dawaton tanang daan nga sa atong pagkakristohanon kita mo undergo gayud kita og mga pag-antos. Dili kini nato kalikayan og dili kita ani kalikay. Tungod kay si Kristo nag-antos man, makaambit usab kita sa nagingapin nga kadasig pinagi kang Kristo. Apan ang pasalig ni Jesus Christ mao nga makaambit usab kita sa mga kadasig, no? Matay pa niya kung gisakit kami, alang kana sa inyong kadasig o kaluwasan. O kung gidasig kami, kana alang sa inyong kalipay nga maoy mulig-on kaninyo aron uban ang pagpailob maantos ninyo ang mga kalisdanan nga giantos usab namo. Okay. So unsa day purpose, no? Aron paglig-on kanato. So mo na nga nagyoy fellowship sa mga Kristohanon kay unsaon nimo asa ka man makabati sa mga testimony mga gibuhat sa Dios. So naagyoy tigom nga may tabo. Dili mahimo nga giluwas ka para maginusara nga mura kag lone ranger, no? So kana gibuhat na sa Dios aron adunay fellowship nga pagahimuon ikan samahan sa anak sa Espiritu Santo and fellow believers. Mao kana ang kuan purpose sa Ginoo. So walay mga kalisdanan nga atong matagbo o maagian nga dili gayod ang Dios magdasig kanato. Amen. So nini nga kahimtang aniya kita karon sa Ezekiel, no? So pray ginato sa Ginoo. Hugpunga nato ang pag-ampo nga kini dili mohatag kanatog kadaot, no? Sa mga tagahinguog nun o sa tibuok kalibutan. Nasayod ta nga ang tanan kontrolado sa Ginoo. Apad, adunay mga butang usab nga i-allow sa Ginoo tungod sa pagkadautan sa kalibutan. Ang mga tao wala gayod mo ila kaniya. Wala. So mosad nga niabot kini kanato karon. Naapektuhan bisan ang atong pagsimba kuan kita, no? Na niya na lang ta ato na lang gi-record kay gidili bisan ang mga gathering sa mga relatives, pamilya ra gyud. So apan kanang tanan dili gayud babagan ang atong pagsimba pagdaig sa atong buhi nga Dios. Hinumduman nato kanunay nga ang Dios nga atong gialagaran, Dios nga amahan sa paglipay, Dios nga maluluyon, amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha mao nga ang Dios maglipay kanato sa tanan natong mga kalisdanan. Even though nga kita miagi og sa nagkalain-lain nga mga kalisdanan apan ng Dios na sumala ni Apostol Pablo, pasalamatan nato ang Dios. Bisay sa nang tanan nga niabot kanato. Sa atong mga mutawag kita sa Dios sama ni Moises nga sa dihang nakita niya nga gigukod na sila sa mga Ehiptohanon apan nga tungod sa iyang pagsalig sa Dios gihingnan niya ang katawan nga salig kamo sa Dios.
So mao gyapon kita ang bisan unsa nga nagdangarang nga mga dili maayo nga mga unsa nga bakterya, virus ba na o unsa, no? Muabot unya mawala or unsa, isaligin nato ang tanan sa Ginoo dito kita mo muduol kay siya lamang ang makahimo sa undang nining tanan, no? So ang Ginoo ra gyud ang nasayod ang ato mao nga ang pagdasig sa pagduol kaniya kay siya ang Dios nga maluluyon, Dios nga maglilipay, Dios amahan sa atong Ginoong Hesukristo. That's why nga dili kita magmaluyahon kun dili hinuon idoble nato ang atong pagduol sa Ginoo, pinaagi sa atong mga prayers, no? Pag-ampo, no? Nasayta kung unsa ka maluluyo ng Dios apan kung dili sab nato buhaton ang iyang ipabuhat kanato nga moduol kita kaniya, bisan og nasayod kita nga kining mga dagan hungiho nga kini binuhat ra sa tao o panan tanan mabinuhat mag sa dili gialaw kini sa Dios kanato aron kita makabaton o pagtawag kaniya, no? Makabaton kita o pagduol kaniya, muduol kita kay kana miduol kita tungod kay wala kitay mahimo. Siya lamang ang makapakgang nining tanan. So mao kanang ikaduhang punto o ang ato karong natun-an mao nga mga kalisdanan nga niabot kanato gialaw na sa Ginoo kay aron kita makadasig sa uban nga naasad sa kalisdanan. Dalaygon ang Ginoo, no? So ang ikatulo mao nga ang Dios migamit sa kalisdanan aron kita muhamtong. Okay. So unsa di ay matud pa sa verse 8 and 9 nga matud pa diha niingon, mga igsoon, buot namo nga masayra ninyo ang among mga kalisdanan dito sa lalawigan sa Asya. Hilabihan kapait ug kabugat ang giantos namo nga tungod ni nawad-an kami paglaom nga mabuhi pa. Daw gipantangan kami sa silot sa kamatayon apan nahitabo kini. Unsa liay? Aron dili kami magsalig sa among kaugalingon kun dili sa Dios nga nagbanhaw sa mga patay. Imagine natin, no? So ang Dios mo gamit og mga kalisdanan aron kita mulig-on, aron kita mutubo. Dili kay moabot na tag mga 20 anyos, 10 anyos, 15 anyos. Gamay lang ang mga kasikas, mapandol, maluya, di na dahil musimba. Sakna, no? Kita kasabot unsa ang Dios nga atong gialagaran. Wa ta kasabot kung unsa ang grasya nga iyang gihatag kanato. Nga ang grasya nga iyang gihatag kanato aron kita sa atong kinabuhi ang dungog ug himaya para na kaniya, dili na para sa atong kaugalingon. So sa kabutan ang Dios nagasangkap kanato aron kita musangkap ngadto sa nagamaluyahon. No? Katong naa sa mga kalisdanan. Mao kanang usa ka butang gialaw na, no? Nga ma-experience nato na kay tungod kay naituyo ang Ginoo aron mulig-on ka, mutubo ka, makabarog ka sa imong pagtuo o magakinabuhi ka nga mayong testimonyo ngadto sa uban tungod sa mga kasinatian nga imong nagian. Ayaw tanawa kanunay imong kaugalingon. Kay kining atong kinabuhi karon para na ni sa Dios. Sa matag higayon, karon ug unya ang dungog ug himaya para kaniya, dili para kanimo. Usahay mao nay usahay babag sa atong mga pagsimba, pagdaig sa Ginoo kay kanunay ta mutan-aw sa atong kaugalingon, kawad-on, kaugalingon, kakulangon kanunay atong gitan-aw.
Wala nato tanawa ang Dios nga naghatag kanatong pabor, grasya nga hilabihan nga dili mahimo sa tao. So mo na dili nato masabot kayo, no? So kini pasabot kita sa sulat ni Apostol Pablo. Even though whatever nga unsa niabot sa iyang kinabuhi, gihimo niya ang tanan pagpasalamat sa Dios. Kay matud pa niya dili niya, kung akong basahon tong giingon niya sa unang niya ganahan ako magbasa ani kay masabtan nato. Unang Korinto, basahon ko lang ni kadiot, Jis, matud pa niya dinhi. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, nahimo akong ingon niini ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw hinuon akong naghago kay sa ubang mga apostolis o kini dili bunga sa akong pagpaningkamot kundi sa grasya sa Dios nga ania kanako. Sunod ay ang pagpamuhat ni Apostol Pablo tungod sa grasya sa Dios. Nabuhat niya ng tanan tungod sa grasya sa Dios. So ingon sa unta kita niya na, no? Mabot ang punto sa atong kinabuhi wala na kitay himuon kundili ang pagdaig, pagpasidungog, paghimaya sa atong buhi nga Dios. Mao na ang gusto sa Ginoo nga masabtan nato unsa kadako iyang grasya. Kay sa bisan sa wala pa kitay mahimo, gibuhat niya kini. No? So kini sad gialaw sa Ginoo. Aron kita musalig kaniya panahon sa mga kalisdanan. Amen? No? So nganong gialaw sa Ginoo ang kalisdanan nga niabot kanato? Mga problema pag-antos unsa nga klase nga mga niabot nga babag sa atong giunahuna, sa atong hunahuna nga kini nakapahuyang kanato. Gialaw na sa Ginoo para muduol ka kaniya, musalig ka kaniya. So muna ang mga purpose sa Ginoo. O labaw sa tanan, ang Dios sa kanunay adunay maayong tuyo nga buhaton nga magbalampuson dinhi sa atong mga kinabuhi. Besides sa mga difficulties. Bisan sa mga hardship nga maabot ka nato, adunay maayong katuyuan ang Dios ana kanimo. Anyway, kung dili gid nato masabtan og maayo, ang purpose sa Ginoo kanato, duol kita kaniya, mangayo kita o wisdom kay aron na masabtan nato ang tuyo sa Ginoo. Ingon ani ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ani ang Dios nga atong gialagaran, kanunay siya magdasig kanato, mo comfort kanato, maglipay kanato tungod kay kita tao nga adunay limitasyon o anaa kaniya ang atong gikinahanglan. To all believers, dublihon pa nato ang pagduol sa Ginoo. Sa through prayers atong iyang po nga dili kini maka hatag kanato kaluya, kawala sa kadasig, kundili dublihon na to ang atong kadasig sa pagduol sa Ginoo. Karon nga naila nato siya nga siya ang Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang maluluyon nga Amahan, siya ang Dios nga magdadasig. Amen. So dalaygon ang Ginoo nining tanan nga iyang gihimo besides sa mga problema nga niabot kanato kita karon ata sa ICQ apan dili kana makababag sa atong pagduol sa Ginoo kay ang atong Dios nga atong gialagaran buhi o gamhanan sa nga tanan ug naa kaniya ang atong paglaom, naa kaniya ang atong gikinahanglan sa tanang panahon. Pasalamatan nato ang Dios sa iyang grasya nga naghingapin nga niya kanato. Dalaygon ang Dios nini nga kabuntagon ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan o iya ang gahom, ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen ug amen. No?
So magampo ta. Pangayoon na to sa Ginoo nga kining mensahe karon maghatag ka na to og mas luag or dako pa kayo nga pagsabot sa divine na nature sa atong Ginoo. Kung unsa siya kamaayo, magampo ta. Pangayoon na to sa Ginoo kining tanan. Amahan nga langit nun, Ginoo, ikaw ang Dios nga anaa sa tanang dapit, nasayod ka Lord sa tanan mga pangitabo nini nga kalibutan tungod kay ikaw man ang nagakontrolar nining tanan Ginoo. Dako among pagpasalamat o Dios sa imong gugma o kaluoy kanamo nga bisan kami dili angayan apan gihimo mo kaming angayan Ginoo. Tungod kay mitubag kami, gipili mo kami sa wala pa buhata ang kalibutan, pinaagi sa pag-respond sa panawagan sa maayong balita. Lord, dinaot nga amo kining mapakita, Lord, sa among kinabuhi. Kami, imo gayod nga katawhan Ginoo. Matinumanon o matinud-anon nga musunod kanimo. Lord, we pray Ginoo, nga masabtan ang tanamo, nga ang tanan imuha Ginoo, ikaw ang magdadasig, ikaw ang Dios nga maluluyon, o ikaw ang Dios nga gamhanan kaayo. Matuman gayod ang imong pagbuot bisan pag na wala si bisan kinsa nga makababag niini Ginoo sa imong mga plano, sa imong grasya Ginoo. Tungod kay Dios ka nga anaa ang tanan nga gikinahanglan sa tao. Busa amahan nini nga kabuntagon dako among kalipay Lord nga na kami Dios nga kasandigan dalang panan Ginoo. Labi na nini nga panahon Ginoo nga niya kami sa Delta COVID-19 Lord, nagampo kami amahan nga kini dili makaapekto sa tibuok Misamis Oriental bisan pa mas tibuok kalibutan Ginoo. Hinaot Ginoo nga mobalik na kami sa normal o nga kabalik kami sa among pagsimba gakayusa ng imong mga katawhan alang sa pagdaig pagimaya kanimo. Padayon kami Lord sa pagsalig kanimo, pagtugyan sa tanan namong kaluyahon o kakulangon Ginoo, nga ikaw ra gyud ang makasuplagar nini Ginoo. Dios ka nga makadungog ka namo tungod kay imo man kaming mga anak Ginoo. Akong giampo amahan ang tanan nga nasa ilang tagsa-tagsa ka panimalay karon, hinaot Ginoo ikaw magalipay, magadasig sa padayon nga pagsimba diya kanimo. Sa ngalan ni